Alerto ng kapolisan sa Talisay City sa nagsingabot nga Semana Santa. Samtang ang City Health Office sa Dakbayan mubutang og mga health staff sa mga simbahan na nining mao mga adlaw. Si Chona Carrion sa report. Walay Maka-Leave nga mga sakop sa Talisay City Police Station atol unya sa pag-obserbar sa Semana Santa. Mga pulis ipakatap sa nagkalain-laing mga simbahan, malls ug resort sa Dakbayan nga sagad dagsaan sa mga tawo. Mato ni Chief Inspector Arjolito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police nga nahanay na ang ilang security plan. Magsugod na usab ang full alert status karong Sabado. Butangan po nato ng mga police assistant desk para mo guide sa mga turista o in kaso na sila yung mga problema o na mga kinahanglan assistance, doon natin mga pulis nga ilang masampit. Hinuon way nadawat ang kapulisan sa Dakbayan nga mga pagpanghulga. Hinuon padayon ang ilang monitoring sa gingong presensya sa mga sakop sa Coratong, Baleleng. Samtang ang City Health Office sa Dakbayan mubutang og medical staff sa matag simbahan sa Dakbayan kung adunay manginahanglan og medical assistance. Atong DRMO, mo abag manghihapon sila. Then ang katong mga BHW ang mula sang hangyoon nga kung naay maka-duty sa mga simbahan, kung naay mga emergency. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.